talagsaon nga pagbag-o. 1 Corinto Kapitulo 4 versikulo 9. Kay gihimo kami nga talan-awon alang sa kalibutan, sa mga manulunda ug sa mga tawo usab. Ang Ginoong Hesus naghimo og mga eksperimento sa mga kasing-kasing sa tawo, pinaagi sa pagpakita sa iyang kaluoy ug madagayaon nga grasya. Siya nagabuhat og mga pagbag-o nga hilabihan kakatingalahan nga si Satanas uban sa tanan niyang madaugon nga pagpasigarbo, uban sa tanan niyang kahugpungan sa kadautan nga nahiusa batok sa Dios ug sa mga balaod sa iyang kagamhanan. Nagbarog nga nagtan-aw kanila ingon nga usa ka kuta nga dili mabuntog sa iyang mga ilad ug mga limbong. Sila alang kaniya usa ka dili masabtan nga misteryo. Ang mga manulunda sa Dios, mga serapin ug mga kerubin, ang mga gahom nga gisugo sa pagtambayayong sa tawhanong mga ahensya, nagtan-aw uban ang katingala ug kalipay, nga ang nahulog nga mga tawo, nga kaniadto mga anak sa kaligutgot, pinaagi sa pagbansay ni Kristo nagpalambo sa mga kinaiya subay sa Diosnon nga pagkasama, aron mahimong mga anak nga lalaki ug babayi sa Dios, sa pagbuhat og importante nga bahin diha sa trabaho ug kalipay sa langit. Ngadto sa iyang iglesia, si Kristo naghatag og igo nga mga pasilidad, aron siya makadawat og dako nga kita sa himaya gikan sa iyang tinubos, gipalit nga pagpanag-iya. Ang iglesia nga gitugahan sa pagkamatarong ni Kristo mao ang iyang tipiganan, din ang bahandi sa iyang kaluoy, ang iyang gugma, ang iyang grasya, mapakita sa bug-os ug katapusan nga pagpasundayag. Ang deklarasyon sa iyang pagpataliwala nga pag-ampo, nga ang gugma sa Amahan sama kadako alang kanato sama sa iyang kaugalingon. Ang bugtong anak ug nga kita uban kaniya diin siya, hangtod sa kahangturan, usa uban ni Kristo ug sa Amahan, usa ka kahibulungan sa langit nung panon, ug kini mao ang ilang dakong kalipay. Ang gasa sa iyang balaang espiritu, dato, puno ug madagayaon alang sa iyang simbahan, ingon nga usa ka naglibot nga paril sa kalayo. Din ang mga gahom sa impyerno dili makabuntog batok niini. Diha sa ilang walay buling nga kaputli ug walay buling nga kahingpitan, si Kristo nagtan-aw sa iyang katawhan ingon nga ganti sa tanan niyang pag-antos, sa iyang pagpaubos ug sa iyang gugma ug sa pagdugang sa iyang himaya. Si Kristo ang dakong sentro diin nagdan-ag sa tanang himaya. Ang tibuok langit nagtan-aw ni adtong mga ahensya nga mao ang kamot sa pagbuhat sa katuyuan sa Dios dinhi sa yuta, sa ingon nagabuhat sa kabubuton sa Dios sa langit. Ang maong pagtinabangay makatuman sa usa ka buhat nga nagadala og dungog ug himaya ug kahalangdon ngadto sa Dios. O kun ang tanan mahigugma sama sa paghigugma ni Kristo, nga ang nagakawala nga mga tawo maluwas gikan sa kalaglagan, unsa nga kausaban ang moabot sa atong kalibutan.